mga do, na ako'y nakita ng video. Nga karon, na concern lang ko kay daghan pud ang itan-aw, daghan ang nakakita. Unya, kini pud siya, daghan na pud og followers. So, ako'y pakita ninyo ang video ato tanawon. Na question, ang pangutana, si pastor ba ka, paminahon ba ka sa Diyos? Kisa man ang paminahon sa Diyos, Malakyas Kapitulo 2, versikulo 7. Ngon pa ni Propeta Malakyas, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo may tungod sa kaalam sa Diyos. Kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamanan. So ang Diyos dito mamati nila. Uy. So, mga do, nakadungog ta nga nag-drop siya og verse nga Malakyas 2 verse 7 daw kuno. So, ato siyang sundan mga do, atong basahon. So, Malakyas 2 verse 7. Nag-ingon, katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod nga kaalam mahitungod sa Dios. Kinahanglan adto kanila ang katawhan, magpakasayod bahin sa akong kabubuton, kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So, unang dungog sa mga tao ani mga do, samot na kung wala jud magbasa sa Biblia, makaingon jud nga, o uno, tinuod gidi ay nga ang mga pari gidi ay ang gibinlan, nga ang mga pari gidi ay ang gisugo sa Ginoo. So, dako jud kay chance mga do nga ang mga tao ani dali ra mo tuo. Samot na kung wala gyud magbasa. So karon mga do, kini iyang gibuhat mga do, dili ni maayo kay sagol ni siya pagpamakak o pagpangilad. Ngano? Kay sulti ato mo mga do, iyang giputol ang iyang gibasa kutob ra siya sa 7. So, ako'y prove ninyo mga do atong basahon sa pulong sa Ginoo. Karon mga do, Malakyas 2 verse 7 man to. Mao ni ang 8 atong basahon. Nag-ingon mga do, apan kamo mingtipas gikan sa dalan. Kamo ang nagpapandol sa daghanan diha sa kasuguan. Inyong gibulingan ang tugon ni Levi. Nagaingon si Jehovah sa mga panon. So, atong basahon mga do sa lahi nga version, Bisaya gyapon. Malakyas 2 verse 8. Nag-ingon, apan kamo mga pari mibiya sa kamatuoran. Ang gitudlo ninyo nagatukmod na hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. So naa di sumpay mga do. Nya karon ang iyang gibuhat, iyang giputol. Naanap po tayo tagdon o bagon nga gisend sa ato ang video nya wala ko kaila og kinsa ning maong tawhana nga naghatag og reaksyon sa ato ang video concerning anang Malakay chapter 2 verse 7. So naa siya bugat nga accusation nga kuno sumala pa niya sa ako dong pagbasa na adoy sagol nga gitawag og pamakak tungod kay ako adong giputol ang maong gitawag og pagbasa. Number 1 nato nga tawag ining bantayan. Siyempre, pag mag-present ganita og teachings og kanang gitawag og doktrina, dito kita mo focus sa usa ka text o usa ka verse nga naay emphasis ba concerning sa ato ang gitudlo. Akong gitudlo nga ang pari sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan, which is mo ni nabasa sa balaang kasulatan ug ako anang gibasa nga ang mga pari sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Og never ko nakabasa sa balaang kasulatan nga gibawi na sa Ginoong Dios nga misyon, gibawi na sa Ginoong Dios nga katungdanan sa mga pari, even ang Old Testament kaniadto. Gibawi na sa mga Hudyo. Pero pag abot sa Bagong Testamento, mo bitaw nga nagpili og pangulong pari sa pagtuo nga atong gihuptan ng atong Ginoong Jesucristo kasi ang mutuman ana nga kay sila mauman ang sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. So karon, ingon pa niya na makakadoko kay what daw nako gibasa ang verse 8. Ako adong gitawag og giputol. So kan kanang accusation atuan ng sundan, buti pasabot bisan pa og mubasa ka og verse 8 lang giputol gihapon nimo. Wa gihapon nimo gibasa ang kinatibuk ang libro sa gitawag og libro ni Propeta Malakyas. So kung ingon ana nga tong punto, diya lang ka mag-focus sa verse 8, nangilad gihapon ka. Nga naman kay dili man ka na ang hunahuna ni Propeta Malakyas kanang naa sa imong hunahuna. Nga komo kay naay mga pari nga mga badlungon kaniadto, naay mga pari nga nagpasaway kaniadto sa Ginoong Dios na wala nang ilang katungdanan sa pagkasinugo sa Dios.
Kay never nisulti ang verse 8 nga nawala ang katungdanan sa pagkapari sa pagtudlo mahitungod sa kaalam, mahitungod sa Dios, bisan pa nga naay nagpabadlong nga ni supak sa kabubuton sa Ginoong Dios, naghimog mga butang nga daghang gitawag og mga tao nga nangalaglag. Pero og bisan pa niana, nasa ako nang giingon kay sumala pa niya pagpamaka daw kuno, pagpangila daw kuno ang pagputol. Giputol man pud nimo, dapat imong gipadayon sa chapter 3 verse 3. Ato ang basahon ang nakasulat sa balaang kasulatan. Malakay chapter 2 verse 7 to 8. Siyempre atong ipadayon ngadto sa tawag ining chapter 3 verse 3. Katungdanan sa mga pari ang pagtudlo sa matuod na kaalam mahitungod sa Dios. Nasayop ba ko? Wala, ako nang gibasa eh. Ang akong gibasa pulong sa Dios, dapat inyo ning tuuhan. Kinahanglan adto kanila ang katauhan magpikasayod bayan sa kong kabubuton kay sila mauman ang mga sinugo sa Ginoo nga labing gamhanan. Sayop ba ko? Dili, igor ako nagbasa. Nangilad ba ko? Dili, igor ako tawag ini nagbasa. Ang problema na ikaw kaya wa kang motuo sa nakasulat. Verse 8, apan kamo nga mga pari mibiya sa kamaturan. Ang gitudlo ninyo nagtukmod hinuon sa kadaghanan sa pagbuhat og sayop. Gilapas ninyo ang kasabutan nga akong gibuhat uban kaninyo. Nasayop ba ko? Wala gihapon ko tawag ining nasayop ngano man kay ang akong pagtuo ini kining giingon na kamo present at the time nga gisulat ni Propeta Malakias dahil mga pari nga mga nagpabadlong. Pero wala nagpasabot nga tanang pari nawad na sila og katungod nga mo tudlo may tungod sa kaalam, may tungod sa Dios. So question, nawala ba ang katungdanan sa mga pari tungod kini nagpabadlong nga mga pari kaniadto? No sir do ma'am. Pero bisan pa ni ana, kung ato ang sundo ng argumento tungod kay giputol pagpangilad na, dapat imong gipadal sa chapter 3 verse 3. Kaya naman ni mabasa, chapter 3 verse 3. Muanhi siya sa paghukom sama sa magputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. O liman ka ana. Ano man niyo magibasa? Dili ako ang nangilad. Ikaw ang nangilad. Di ba? Delikado ang mga tao nga mutuon nimo. Ngano man kay kamo ang naiguan lang mag cherry picking lang ba? Kung unsa gusto ninyo mo uto inyong tawag ining basahan kami, ako nang gibasa ang tibuok libro ni Propeta Malakias. Mo nagkabalo ko sa contextual interpretation concerning of the text. Yang problema sa imo, yung tarasakpan ka noon. Di ba? Dako na makauuaw eh. Nga, nagkorek-korek ka sa butang nga kabalo sa background kung baga, kung tinuod ba din nagbasa o wala. O naghimo og accusation, naghimo og pagpasangil sa butang nga unfounded ang basis. Nganong unfounded man, tanawa na gundo, gibasa ang verse 8 na wala na ang gahom sa verse 7? No! No! Ang gipresent ni Propeta Malakias ang presenting mga pari sa iyang panahon nga iyang gisaway. Pero wala na nagpasabot nga nawala ang responsibility o katungdanan sa mga pari isip magtudlo og mga sinugo sa Ginoo nga atong Dios. Number 2, kusundan taning tawag ining argumento niya tungod kay na mga pari kaniya to gisaway sa Ginoo. So therefore wala ni pari karon. Kumusta man si Kristo? Hebrews chapter 3 verse 1, si Kristo ang apostol ug pangulong pari sa pagtuo. Manang di man niya nabasahon. Diba? San Pablo 15:6 ingon pa niya nag-alagad ako ingon nga pari. San Pedro 1 Peter chapter 5 verse 1 to 2 o ingon niya sa akong isig ka pari. Pari. St. John chapter 1 Revelation chapter 1 verse 6 sumala pa ni San Juan kay gitukod kita nga gingharian sa mga pari. So, buti pasabot, dili ako ang namakak, ikaw ang namakak, kay gimisinterpret nimo ang nakasulat sa balaang kasulatan. Igo ka sa giingon ni San Pedro. Ano niya? Basahon natong 2 Peter chapter 3 verse 16 para ninimo migo. Niya. Atong yata sa 15. Og isipa ang pagpailob sa atong Ginoo sa usa ka kahigayunan nga iyang gihatag kaninyo aron maluwas kamo. Ingon nga ang atong mahal nga si Pablo nga nagsulat kaninyo ginamit ang kaalam nga gihatag sa Dios kaniya. Kining mga butanga may mga butang nga lisod sabton sa iyang mga sulat nga ginatuis sa mga walay alamag ug sa mga matuo-tuohon sama sa ilang gihimo sa ubang bahin sa kasulatan. Ano man kaingon man ko nga wala kay alamag migo. Kakita lagi ka ng verse 8 mingon day ka nga wala nay pari karon. No. Dili na mao. Unya, kanang imong gihimo nga gisurambaw nimo pagsabot ang nakasulat sa balaang kasulatan, ingon pa ni San Pedro, og sa ingon nagtukmod sa ilang kaugalingon ngadto sa kalaglagan.
Sa Bagong Testamento gitudlo si Kristo pari, mga apostol pari. Nya sumala pa ni San Pablo, bisan gani kami usa ka anghel magtudlog ibanghilyo nga lahi sa among giwali ipatunglo. Na madisgrasya juga. Ikaw mo'y tawag ining matinunglo. Kay mismo ang Biblia nga imong ikutlo mo, oy nisumpaki nimo. Dili man ako, igon ako nagbasa eh. Nya kanang pagpadayon man ako man ang ipadayong pagbasa nga dili man amo emphasis sa ako ang gitawag og gitudlo. And I am referring sa karon nga panahon nga tawag ining pagtudlo kanang sa verse 8 sa ila ng panahon kaniadto katong mga pari sa lari ni Libay. Ana na eh. So mo na nga magkatawa ko kani bitaw magpamao-mao, mag-interpret ni magkurek-kurek kuno. Nya ang problema sila na idak bangag nga mali sayo pagpangilad ang ilang interpretation. Muna amigo, ayaw mi ilara, ayaw mi isod din yung bulsa. Dako na kami kung yung isod yung bulsa. Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, Dalay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede niyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.